Kasabatan naman ako tinaparang palpak sa ito albulan yung tinatayan at kinasuray! Nagalas mo ti panangiparan mo kung Apaya. albularyo tinatayan kita ang matibadok tataan na yung albularyo agaraw. Mangagas. Mangagas na ako na. Albularyo kumana ko matibadok. Ay, wait na. Sorry. Mangagas ka na. Ayan, naibakit nagaset ni Rabite amin ako. Ayan, ting namin man apo pakiladingit, Idilidila family. And once again, to be servisyo compliments ng Fernandez Galileo Balungkaw Funeral Homes na kami apo ni Daos Band from Urdaneta City. Hello! Nang amin. Nang rabi kayo na po. Right. Asya, tanon, numangan tayo amin dito, may busa kami merienda damdaman. Ayan, nagagwapo, nagbibinta si naga San Felipe. San Felipe ate abaw. San Felipe, Pinalunan. Alos ka na namin kami dito, Bantog. Santo Domingo. Tagta kami lang nga nagpakastoy manan. Ng matanda anak nagtugtuga dito yung pamilya ito. Way back to 2018, 2017. Diyan ka mo kung malaki. Ayan, once again, hala nga siyang apo, tiratoy nga manggagas. Dati manggagas, adamot ti kalaban na. Yeah. Manggagamot. Siyempre ada manggagas, adamot manggagamaw. Ayan. At ang ko nga pabayagan ng apo, iparangkon ka na kayo, hindi ka na nayon ko nga katkadwa. Kadwa. Sipod dagi kami pa lang unag, tichan ni inang may katkadwa ko. Ay, kadwa. Wow, ano ube, hindi na magkatkadwa na. Ayan, iparangkon ka na kayo, apo. Itinapintas. Ay, pintas. Ide. Eh, Ide. hindi man. Ang matata. Ide. Itungtungan, ide ha. Ide, sige. Wow. Itinapintas na karkarupa na apo ni Marian Rivera. Wow! Ide. Nasikse. No, 16. Wow, kasing sexy ni Ivana Alawi. Isaw? Ide. Hindi man. Ang kayo mabigdig na po. Nakita na sila-silok na. Ang kayo lang unay apa i-expect. Ito kasing po daw. Ne. Ni Marian Rivera. Wow, pudaw. Ide. Hindi man. Ayan. Ako pabayagan na apo. Itinanglik. Naganglit pa eh. Itinabangsay. Nabangsin pa eh. Dapat loaded na lang. Ay, nalagpit na. Itibagtay. Oh, nagpagpit na. Alright, certified. Pasabatan kayo manaputi palang bakning! Ingay! Nakas nakalamis universe na talaga iwali-waling magdakasikat. Piling ka mo tatangarabeay. Nang, naku nang! Problem. Ang baka ang sa uka! Pigsaan! Ingin! Gamit ang mata ni Mike! Apa yan ano dataw eh? Datang na Mike pagsawa! Ay! Piya! Pagsawag ko lang talo nagsawag tinagas ta dinanog na. Han, nakadalukin na ata! Awamat ima na! Ingin, di ko na itikang saaw! Yan di pag dito apay tayo tawa mo dataw eh. Dati Mike! Amin niya pagam kita! Rumor kita! Ay data balay ti kurabes. Han, nga ba rin kurabis data? Dahil nga ron tayo tanay kwadrado madamot tungkal na rapang-rapangan pa'y tadapan na. Di makun na dita! Speaker! Ay ni Harry Roque. Na, Han! Speaker ata ni Harry Roque! House speaker! Apay ang tayo tawa mo dati tapos itudududong data speaker nga makulkula sulay. Amin nga, ipagam dita microphone. Rumor dita speaker. Ang lang ka siya tilukulukwang pati nagito ang buibuya nga taga San Felipe lukulukwang. Padasam! Kami nga baga dito yung rumor igay. Wow! Alay padasal. Padasam! Lechon manaw. Nakukulita! Puro lagi lechon manok tungang. Rimara! Awang pa'y nultimusos na pinakita nga nagaruyaw. Ini. Rimara padasam! Lechon manok. Adi Rimara! Awang pa'y. May katitoy man! Apay nag-ignoranti ka magtangin. Iso may baga mami nga baga dito yung rumor igay ko lang dito mawat ak lechon manaw. Nang literal mo di daw ato, hindi ko na. Kaya ko nga sa uwan ingay. Amin nga, bagam dito yung may. Pumiksa dito. So ati speaker mo tanong nalaka nga matarusan dagito yung ubeng. Sorry, amo mo nga tungtungang mama. Nagalas ti panangi parang mukinyak kinanayon tayo dito banda Santo Domingo ng damdamog yung may agpabuya dito eh. San Felipe. May San Felipe kaputi awit iti Fernandez Galileo Funeral Homes. Well. Nagalas mo ti panangi parang mukinyak. Apay ka nagalas? Kakanglit ko yan!
Katama ka talagang limaw. Hanabali at ang likod yung kan nigit, ikan nawan-awan. Ako lang. Ang pag-take ko Ay, pa. certified bagtit ka. Hanabali ti pag ko, agit imbagon si ka, mangrugrugi ka pa ilang. Yun lang. Tapos, karurupa ni Marian Rivera, idi, sa mukuna. Kainitan mga tagtakit ang patarupa na. Pa'y sumag na talaga karurupak ni Marian Rivera. Nyagarod na pasamak tarupa. Nausulak gamaw. Nay. Baray-baray. Kasing putaw ko, idi ni Ann Curtis. Aguray ka. Ann Curtis na po daw ni Ann Curtis. Inya na pasamak takudil na. Apa na nagpinod-tilagtag, no, tutanak tikiman. Kasing siksik, idi ni Ivana Alawi, amon ti Vitalis Statistic ko suling. 36, 24, 36. Wow, Ano ba panal mo Wala pa lang, ito katano ba kayo pagam ka nga pong? Ay, guray kahan kami mamatay. Tapay. Mamati kayo, nga 36 tayo tayo. Ang kita man. Kawaw mo, taong magkargana. Pagutong ta imam, nalasum niya. Kalwal daw nga niya sinukatan. Anong algaman ka nagsukat bravo? Naganaw. Halikaw. Kunang 36 tayo ba mo kipi, man? Among suleng dadakkel iti dagitoy. Darakkel. Wan ka pula ang ti pandemic pimasay. Bumasid ka po ate Kuwait. Wan. Kapay nga. Among suleng, no dakkel ti susong dakkel ti ubod mo ide napintas ka. Daw bigla kami matit napintas ka. Kaya mo sa no basit ka susong, basit ka ubod mo na pintas ka. Wan, nakakaslaki kami, dakkel, lang talikod ka. Dakkel, lang ka nga napintas. Sige na pintas ka ka. Wan, napintasan ka, nakitaan na ibaws. Kapay ka na ibaw. Sa Uberios. Ay, Rinabi nga takal, mapanana kayo 150. Rinabi 150. Mapanana kayo, di ko umalpos, nakaubod kong Ay, susaw. sa bagay ah. Nakadong mga yan, iso may ibaw. Wan, ato. Iso nga may bagak nga napintasan. Wan. Aglalo no parang tagod pa na kita lalatay, ay na. Kalambol star pa nakita na kita, karamina. Ay, hindi na. Nagaduda ni. Kasi akala kong dahil concern. ba, narabi ka na kayo amin apo, ay na. Nagkadumag kayam ti tao. Katay pinalakpakan nyo, ni Agiti dancers me, kun singers me. Tiya nga palakpakin niya amin ang tituling, Matay no biga! Ay! Aguray ka! Kaya, Kapay na itaputungan ni Sudat! ang kong mga binutong, kiniptot ko lang, nagpalakpak tamang. Ang nga mabalinti ka siya Ay, dyan. nakay ti bagak ko. Kanang palakpakin niya amin ang kisulay ko lang. Ang guri-gur pa! Ay, gawin, agurigor pa. Patay yung mga dabos. Kasano nagkakaruro ba yung pan? Mabingay tao. Mabingay na talaga ka tao. Alay, ingay. Abaya. Apay, nagitugtugtong ka! Kaya tapos nagitog ka. Ngayon, inuli na pa eh! Para gitugtog ka, di pa naglinis ti bagay. Hindi ka mababae, ingay. Hindi, nagkatong kita tao. Apay, nagitugtugong ka. Hindi mas kababay nung nagatugtog kong mau. Haan, ingay. Amom, di pa nagitugong. Ay, Ada oras na, ada iti lugar na. ay, taka nga nagkamali suling. Amom ti pa nagitugkong, awan ti oras na, awan ti lugar na. No, sa dinnom nga nalagip, kun kanong nga nalagip, iso pa nagitugkong mau. Kasi ganaw, Well, kanig speaking of tugkong, di tang namamuan ti sakit mo. na, dahil ang nadugong mo. Well, napagapo ti tugkong, mamuan ti sakit mo. Kasi ano, ito, Kasi na hindi man apo, nagiti naglabas ng panahon tayo, nagriga. Gapo iti kubig, ay na, nagirot, ti panagbiag tayo. Ay, sa- Tapos, no napangkagital talon, nakabante ka ti sintik alkalunay. Limted ti sakam, nagpa-check up ka, ikati kunada. Kube. No imuli ka di punti lang ka, nagka-nablo ka. Kubig man na. Ikuligur mo, kubit kunada malang. Tatapo, anyo nga masapulan, di apan di hospital, nagpa-check up. Agitugkong kayo lang ngayon, mamuan yung sakit yaw. Ang kagsa sa uti kasta, nakadubing at dundundog. Ko tanong mo ta. Sige ka, di ba ka? Kastoy ko lang kita aon. No nagidugkong ka Katrina Manam na samit ada diabetes mo. Ay, wala ka sa akin. No nagidugkong ka Katrina Manam na abgat ada sakit mo di bato. Ay, wala ka No nagidugkong ka Katrina Manam na ulcer ada ulcer mo. Ulcer. Tapos no nagidugkong ka tinukol-tukol mo data tugol mo sa amin sa mall. Awan tiraman na. At patader kan ti kanupi agarong ka aton sa mo balayon. Talaga itulok mo. Komplikasyon di gaya. Publikasyon. Wow. Kasano nga ingay? Ay. Kas pangarigan. Ay. Kinawot mo data agong mau. Katadanak mo natukol-tukol mo nga duggong mau. Wow. Samon ni Ramanan. Kagimatan ka dilam. Inyangay sa kimaw. Ito siyempre ada kurad mo. Kinyangay. Narin naman ang katugkong mo. Kagimatan ka dilam. Among sa kimaw. Nya. Agutog ka. Ay, ano naman ito? Sige, suling kaya mo mamuan sakit ko. Wow. Kaya mo mamuan. Rawa lang tinugong ko. Kaya kita na ginitaray. Sikaman mang rama. Sikaman mataw naman ang tinugong ko. Ay, nagpita si Bado na. Ni nag-iman kalabal ko tirigalo ah. Basta yelaw. Takte. Ingay
Ingay. Ayan. Kapan-kapan bisitahan suha. Bisitahin na isuda. Sige. Dito, ikaw ka. Ayan. Naimbag na rabi yung aming apo. Madam. Uy, mas nabalik bayan na dito yan. Nagpapackage Amoy siya. package. Uy, ito balitak dito. Kaya. Nagtuto ka ng kwarta dito. Uy. Uy, sa pala ko mapaglayusun ka mo. Dito. Sige. Ayusom ah. Ayusom. Sige. Tataingay. Kumusta ang tapay Kumusta? sila? Kumusta Hello, kayo? sir, madam. Dagi tayo bubuot nga dollar dita. Baka naman. Di kita, oray tago $1 lang. Walang peso kami nabigay. Win. No, ang peso tayo kinabuya tayo dyan, nakita tayo yung Facebook. Langsot daw tayo dyan nagkapo dito. Wow. Nakita ko Well, langsot tayo dyan nagkapo ito yung garot. Nasamari ko. Palambat na garot tayo dyan, no, ang nagpay-peso. Iso nga, pataasin yung magkinyami, madam. Di ba, pag ang alastog tayo dyan naglabas niya, nagtugtog dito. Nakita ka di post Well, nadapay daldalar, kakasya niya. Tapos nadapay ka nutubliron, kas kada lotion, kabanglo. Adapay lax. Well, sige amot din, madam. Ayan lang na. Among ti pabanglo, Junso. Maas. Ay! Ambot ah! Oh, ito yung lotion ko, lab. Alay! Sige. Dagito ay, Dito. dagito ay itingasay. Sige. Agay ayam ta. Sige, kay ayam ta. Ingay, Madam. iyarig mo man isuda, iti klase, iti bilik. Klase ti bilit ni Madam Panal. Panal. Datoy Kanaway. Panawan. Kalapati. Kalapate. Parot. Parot. Lovebird. Lovebird. Datoy mo, di ko aguray ka datoy. Sitsiting. Siksite. Pilit balay. Bilik balay. Maya. Maya. Tapos last, ni Yes, Madam. Salaksak. Apay ka sa laksak. Pagkatatay sumingot ko, kwak, kwak. Di ba anak yan? Tapos ikaw nga bakit at tanig mo. Ingka di bang bantay, kukwam di talikan. Dita. Ay, sama. Nek, Mukhang kaya dalaw. pinubuhan na pala nakakita tao na talong pangal na. Oy, duduwat yung mga tao. Hindi ni sir, talong pangal na. Talong pangal na ni sir. Kasanaw. Hindi kita rin talo. Pangalwaan, pangalto, pangalbol. Ang kalbaw. Dito. Dito yung gabanda. Ingay. Iyari mo man isuda iti klase ti sa diwa. Wow, klase ti sa diwa ni Madam. Bangus, Bangos. galunggong, Galunggong. tilapia, Tilapia. dalagang buki, Parang bukid. agimot palta. Palta. Dati niya kukwa, gure ka. Burgurami. Burgurami. Tapos datoy, butubo. Buto po. Tapos last rin. Inyarata. Amo na niya dati nga sa diwa. Inya ka sa diwa. Bisunggo. Dita. Dito yung mga banda. Ingay. Ah. Iyari mo man isuda iti klase ti bagas. Klase ti baga, syempre dinurado. Dinorado. Sinandumi. Sinandumin. Tapos ni Lolo Agorika. Tiket. Tiket. Tutuman. Dudumaw. Hasming. Asming. NFA. Wow, binibilahan. Tapos last. Nyatilas. Pagpag. Kami kabugpag. Di magpakanda manok. Itaw. Di tawag nga part. Ayan. Ingay. Ay. Iyari mo man isuda iti klase iti shell. Wow, klase ti Shell. Bildat. Kapo. Ladtag. Lagtay. Tapos datoy ako. Ligdangan. Ligdangan. Tapos datoy nagkaguri ka. Tiro. Tira. Iskalo. Skalo. Tapos datoy guri ka ginapintas. Yeah. Jayang na bisukol. Dahil Tapos last. Nya data. Amo niya datoy. Piruruko. Apay na binurukaw. Kasi niya malapsalan niya kalsada kibadto mo pa. Ang pierdi ti mula, dito yung tamo nga pay. Makipag naman ante kayo. Ingay. Ay. Iyari mo man isuda iti klase ti chinilas. Klase ti Chinilas, Seagull, Seagull. Spartan, Spartan. Rambo, Rambo. Turalay, Turalay. dato yung Ipanema, Ipanema. Habayanas, Habayanas. tapos dati ngay kaguri ka, Bench, Bench. Sandugo, Sandugo. dato yung ngay Ginapintas, Spartan, tapos last, Nya data. among na niya dito nga Chinilas, Suikos. Apay ka sweethouse. Adi nga kayo nga chinilas ng CR. Ah. Adi may babat ti talo daw nga tinanong ka at tubo uong na. Nagimar pa ni kulay ubi. Wow, balaya. Nagimar mo dati tirno mo lang te, nagadungay badong di pa yakup ti TV yo.
Madita. Dito yung mga banda. Ingay. Ay. Iyari ko man ni Suda. Iti klase ti Lugan. Wow, klase tilugan. Siyempre, ginagsosyal ni Lola. Pajero. Pajero. Montero. Montero. High Ace. High Ace. Datoy, agori ka. Agi, Wrangler. Wrangler. Tapos last, datoy na eh. Yadata. Pasagat. Kapitpitan. Dito yung mga banda. Oh. Klase man iti sakit. Klase ti sakit. Siyempre, datoy diabetes. Diabetes. High blood. High blood. Heart attack. Heart attack. Gallbladder. Gallbladder. Sakit ti puso. Oh. Tapos last, Yadata. Viagra. Mga payakra. Agi pampatangkad. Klase ti sakit ko na. Ito ba ay klase ti sakit? Ay, ang Viagra kaya kinyang sarot. May katulingin. At ako mamaalat ang mga partner tayo. Ay, win pumulog kami man ti may nga barwapo ta kansyunan me. Yan. Ay, nagpay dat ne. Na? Yaman to natay to yun, factory ti picture. Factory ni Pek, kagulay ka. Big video ni nag-social di cellphone na. Galaan ka lang. Bakang kansyunan ta ka. Bakang tuyad, sayang ti oras ni Bakang kansyunan ta ka. Sinundo ka kayo, nagpintas na balasan. Oy, kanta ka kwartam na madam. Bakang tuyad. May kaan ka sa kamala. Si Kamang Sundo, tanod sa amot tuling at amo uki-tuki na. Ang cellphone na natin. Ay, cellphone na kayo dyan. Hey. Palakpakan nyo mga po! Ano madulugan? Ayan. Tumasabot pa Tumadar ka! Nakataturaw! Ay, kasino ka raw. Ito makan. Tumadar ka na! Nakatatil ka rito. Ya! Ayan. Tumaw ka kailangan. Tumaw ka kailangan. Luwadam. Kung ano nalang data, kisiw mo. Yan, naipag na rabin. Siga. Kasla tayo bumalay si ka. Naipag na rabin. Hibay. Hibay. Nastrog ta timapian sulay. Ay na. Hibay. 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 Lanaban mo. Lawak. Lawak. Tagalawak. Ano taong mo? Lentay. Lentag. At lentag na. Lentag. Nariga ka kasauda ko. Ang daringungot sa dito'y suling ah. Animal ka. Animal ka, nagadong iguyod mo gamit dati factory ni Pikbal. Tapos si talagang tagkonsumisyon. Ada asawa mo? Wow, feeling! Nagdigos ka! Pasok! Yung kaslampay ah. Ano taong mga paybaysaw? 20. Uy, kasla 20, 30, 30. Mga aba. Na ano? Magas aba. Nariga tatoy. Ay na, mapitog ko na ito yung agihan. Nyanakan na boy, nyanakan na. Jimmy. GP. GP. JP. GP. JP, siyak ni Suleng. Na nagbabasitima na siya. Nagimar ni kalai, kaslaramay ti ang sisit. Aningay! Kaslaan tatag! Nagbabasigay ka. Ay na po, ikot-ikot mo dato, idak pa yung aglo ah. JP! Among na nyarami ng tayo tao. Wow, Nyarami ng tayo tao. amang mo. Hindi mamaw. Sa bali, tinaalatan ni ngayon. Ito'y tangamatay lang. May alis na rin puspos na dito yung sulay. Si Kansa mo may ayam dito yan. Naman itong jibe, nagitagurong mo. Abay yan. Papalipay, pagsuratan numero waiting mo. Mataptapok. Namok lang ko ma-JP nga makita na katatay nalak kumami nga chinilas dyan ako. Magkakasize kayo. Ay na po, ang sisitsa mo ako ilo Santo Niño. Alay! JP! Nangankan! Nalpasok! At karamihan tayo tao. Wow!
Nakarik ba? Hindi Nakarik. na bayad na siya. Jai. Nagpasay. Nagkiugarot niya. Ang titawag ito. Niya. Tatakadara mi doon tayo tao. Ngayon niya tinigamakin niya, may gamang kinihingay. Kaya mau. Matarusap. Opo. Amo naman tagtayo kaya. Kaya na, kaya na. Oo. Sige, tumagar ka ba lang? Tadar. Tadar. Magbay. Tadar! Alwana ka na, makasusok. Ne, nakabato. Gamuna. Kamatog. Isog na. Nila! Kaya tisog na. Amulay tagdumdumog amal. Sukta parupong mo. Alay. Sige. Jipay, gamang kima. Jipay saan? Aguray ka, Jipay. Marinak dato. Ure siya marit na. Adan sa akong gamod na. At kargana dato. Nakarga na dato. Inayayang na dati ubing piman mo, kakaasi mo. Siguro ang atong Agpakastoy ka man paset. Na! Kargana! Nakarga na! Nagamutan! Nalaingin! Aguray ka man suling agasan ta! Tugaw! Ka man! Tagasan ka ka. Agasan ta ka! Opo. Opo, Pigay. Agkidom ka garot agasan ta ka! Kapukuti, kidom. Nanagan mo! Sino? Oh! GB, tinagal na yung manggagamot ko yan nyo! Nyating kabil mo! Sino? Lugi! Abay tayo nikam! Abay tayo nikam! Hoy! Opo! Upo! Aguray ka, kidom ka lang, tatiliwot ni Kimang Gagamaw. Ikatong saan? Oo! Ne, naturay dati Mang Gagamot, apay di nagkabutan! Opo! Ne, naturay! Ikatong saan, ingapay tingkargam! Oo! Kalkalunay! Aguray ka tayo aguray ka patayin ka. Ano di ko ikatong? Yan! Ne, nalangsok dati ng Mang Gagamaw! Tinagan mo tatayan! Baal! Tinagan mo! Bala! Bala! Uy, nauyaw pa'y dati Mang Gagamot dito, ayan niya, oh. Ikatong saan? Baal! Pangit ko lang naman. Guri ka. Ikatong. Mayatong tirignan. Hoy! Kita. Nakagasan. Mayatong niya. Natatalamin tayo. Mayatong sana. Mayat tilang langanan, agasan. Kanya man ganong mapaw. Danong manapaw. Diyan burburaw. Alay, sige, kanta tayo. Nagpudaw. Alay, maestro, pasaw. Tumagal ka, JP, tangga lang na. Kasi nagkansyon ta kami ni Auntie Suling, di ba isang ka Ilocano song? Tapos, amin nga, igaman na tabagbagin ni Auntie Suling, iganamot kinyak, Nung inigaman na taulong, iganamot yung ulong, Manipot ulong, agpapababang. Wag! Mayak matapos. Mayak na karuba dati, managpanigaw. Agpapababang. Pinulit mo ba na? Alay, sige, pasaw. Uray dati di ko malungkin niya, kaya na mataspat to siguro. Kaya, yung magkamalam. Hanggang makatukod. Alay, pasaw, maestro. Sara. Ay, kanabli ko ako, kinong. Ay, JB,
Tuwa. Paitan. Kami nagkalit ka. Tuwa ka. Kas pangarigan kibe, dato'y balay ni umaynak pinasyar Nagadong tao. Opo. Opo. Sige, gamang ka. Inigamang ulo. Loading. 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 Inigamang ulo. Loading. Loading. Connecting. Connecting na. Nakapoy signal dito ya. Inigamang ulo ay mababait. Inigamang ulo. Ay mababait. Inigamang ulo. Kuna na. Ay adayo ka pa. Inigamang ulo. Ay mababait. No. Kung kunaran nagsinsinyas. May nasuling nga mapalamag ginulgul tama ulo. Inya di ba pataulaw? Baal. Baot. Parang Inya ti ba pati ulo. Nagpas ti ulo niya sumarunok. Ulo. Ulo-ulo. Mugay! Tatapay mugin mo Ulo-ulo nga sigudal. Ay na, nyabot to. Nautog mo takar-karma. Mugay. Ay, kasi mo. mugin. Basta kalantan. Ne, gore ka. Kurang lang ng tikwan. Kurang lang sa make-up ni Fernandez Galileo na. This brought to you by Galileo. Yes, Galileo. Funeral. Located at Balonggao, Pangasinan. Hindi ka makuling ay mababait ka. Hindi ka makuging. Ay mababait. Kaya, Abay, di ka kikita na pa nagsilip na. mamaturaw! Mamaturo ka sa pagkakawa. Nag-imagine na si ka. Kasla na kulang nga papel kiro pala. Nag-imagine na sumursurot ti protocol. At social distancing na. Nag-cute dati nga munmunyikan na. Tapos nakalang munmunyikan manggagamot. Di ka pala yung magama, tirtiris ti manggagamo. Sige, dito ka. Muging. Makapaternot ka ni Kung Marunong. nadildilpat niya, magkikit kita na sa nadildilpatan. Ang tilpat ka man pal. Ako naman. Ina mo, kas nagtilpat ka ba niya sa? Alay, sige. Iya sumarunod ti Muging. Ulo. Agong. Nagimar pa dati agong mo ni guri ka kasi kani nagimar tagong mo pambansang ilong tuturde. Nagimar kas na palatang tinyog si ka. Kasta ako, dapan tipusa mo tayo. Ibig ka mang agong. Naguri ka man kulit. Apa yan? Nagangsag. Naapaw! Nagangsag na pang ka nagpauy-uy na. Mismo ka! Huwin ka no. Amtoy punasan tadaima. Punasan. Nagangsag punasan tao krado. Mukrado tatalagpan eh. Kuradang! Mabalinaw. Ini gamang agong ay mababalinan. Ini gamang agong ay mababalinan. Ini gamang agong ay atayo kapal. Pinagamangasan! Pinapin nyo na! Lapyak ka pa. Nalito man. Neneng, ay kung ano yung nagwaka na magkatimadanakan ng mga umabot. Alay, inya, di ba ba dakaw? Baba. Baba! Tatay dali. Baba. Baba. Di ang tap niya ng TV. Tine. Ini ka magtinig ay mababay. Loading. Connecting. Ini ka magtinig ay mababay na. Ini ka magtinig kuna na ay
kan tugaw. Kastanan na may mayat. Ah. Na may mayat. Amang narutungit na. Anya, animal ka nagimar mo tabag pagimon. Ulong, abaga nga sigot, awang mo tunggod mo. Siguro ka na kamay medyo nakakasis na kung makita ni tungod na. Basta. Oh, wala. Inigaman. Wah, wala chocolate ah. Inigaman tengah. Loading. Inigaman tengah. Loading. Inigaman tengah. Loading. Agorin ka man. Ininat nan. I-restart naman, i-restart. To. Inigaman tengah. Ay, kurang restart na. Tut. Inigaman tengah. Loading. Inigaman tengah. Ano ba? I-charge mo! Charge! Igam mo tengah. Narong set. Pasumo na animal ka. Napampanaas natin bulaga ko. Aguy-uyasan tilingal. Inigaman tengah. Ay mababalina. Inigaman tengah. Ay mababalina. Inigaman tengah. Kunana. Ay adayu kapay ay ayatan. Inigaman tengah. Ay mababalina. Natingalan mo, dapat tinggal na. Ay na. Animal ka nga ubik, nakapaternad ka. Ay, sis ko akong sulat. Hindi, di ba matutungad mo? Wol! Oh! Tato Inés, barukong. Ay, Nay, tader. Nay, nga mo tatalang laga mo, kasla ka mo tayo nakaliputan nga lawlawang. Nay, nadanon mo dati pag dibiyag tubig. Ang pili kay nga kaya mo, petroleum chili, winot air black. Oh, ato Inés, buwa. Manyakis ka mo ta. Ate tayo. Nanya, tinarami ko, di tabarukong mo, iso arami ng kiniingay. Ang ano? Na, copy. Roger. Nanya, tinarami ko kiniingin, kinyam. So arami ng kiniingin. Kapay! Kape. Napinpintas kinyak sulay nga ka makantoy. Sige. Makantoy. Kader ka lang ta. Nakanadarang. Noy niya tinaramit ni suling kinya, may sugat aramidong kinya. Opo. Masapo kay nga itutok ko ni speaker taniman. Tugaw. Inigaman. Barukong. Itanon mo nga. Ay mababalina. Inigaman barukong. Inigaman barukong. Kunana. Nakatayo ka pa ay ayatan. Inigaman barukong. Ay mababalina. Kurang lang dextro sa akin. Gusto nalang pasikansyon na. Sabayan ta. Yan ti sumarunod, ti babat ti barukong. Ungwan pa ya. Ay, ungwak. Sige. Ungwan. Sa mga Sige, ungwak. Inom. Di Tilpat pa. pa tilpat. Uray ka lang kakata yun, animal ka. Nauntog ta karkarmam. Inom mo ang barong. Ungong mag- Ay maba.
Nadihan ko yung tinahanggad ang tamang pag-ibading ko. No, nagsukir ka man! Dito ito. Barong ko. Rusok. Ay, rusok. Inya English ti rusok apo. Kita dyan, nagaputi abroad. Ay, ti Tagalog ti rusok, sikmura. Inya ti English ti rusok, madam, ti sikmura. Ti English na ti sikmura. Ah? Abdomen ka no? Aan malay. Madi. Si Kaamaw. Among English ti Sigmura. Rusok. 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 English. English. Wait, English na yan. Ti English apo iti rusok wino sikmura in the sun. Apay ka indasan. In the father, in the sun. Indasan. Inya ti English ni Rusok. In the sun. Kita Rusok. Yang English garo dito ngayon ay. Na, in the moon. In the moon, in the sun. Ada daw. Patukay mo ta subi-subim dita. Tuminilpat na yung ingay. Kinahin na. Pinaming-ming-mingan ta. Agkar ka upa kayo. Kitkitaan na ka no dyan na. Adi yun dyan ako. Dyan ako dito. Hi, ko na rin. Hi, ko na hindi ko ang video ti YouTube. Hi, ko na nagani kang ti YouTube. Ay, tati video ti YouTube kayo, ha? Hi, ko na. Ayan si Dito. Ayan. Kumusta? Loading. Loading. Tindasan. Tindasan. Ini ka makindasan. Ang takang ay Mababalinan. Hindi ka makindasan. Ay mababalinan. Hindi ka makindasan. Kunara. Ay adayo ka mayayate. Hindi ka makindasan. Ay mababalinan. Ustun ah. Inya, di ba ba, iti Rusok. Puso ka na. Tatanay puso. Na! Hindi naman mangarap yung kunti kamutay. Tayo tuggal ko. Agog ko ng bigat. Nakataya video, kita mo ba, takayataw. Kadagdaga! Na, kadagdagan pa isaw, ingay. Naya po, tumawat naman tire. Abay na nung G-Right. Ituggal ko dito, mapalapas talo nga Domingo. Bunubunda ko yan. Ini ka makusang. Pindong. Ay mababayinan. Ini ka makusang. Ay mababayinan. Ini ka makusang. Kunana. Ay adayo ka bayan ayako. Ini ka makusang. Ay mababayinan. Nya, di babati pusag. Wow. Jamaw. Pusong. Di mamaw. Nyamatan 20 anyos kan. Agsasangat aw rumumong. Di ka pa mo party bagbagin. Datane, pusong. Pusong. Amin pusong ko rin, pusong. Pusong. Ay sus, madanon ko dati na taw-taw ang tatag. Ay na. Madanon ko dati patulog-tul ah. Ano? Ay, ano mamati nga mapatultulan? Nay. Kita mama, untuk may tultul na natin. Sige. Pusong. Ini ka magpusong. Loading. Ini ka magpusong. Pow! Ini ka magpusong. Mamatay samot ka, yan naman ang ingay, makapasol kami ito. Lagi marang tilang-langanan ni kasla dati pagbulagan na uke. Ay mababainan. Ini ka magpusong. Ay mababainan. Hindi ka magpusong kunana. Ay adayo ka mayayayat ko. Ini ka magpusong. Ay mababainan. Sabay ang katawa.
Nagkatawa ka kasi wala kulong na papel. Inya, di ba pati pusong? Nay, okay sila yan. Inya, di ba pati pusong? Pusong! Alay! Matanda na. Talaga nga isip sa ganana. Inigaman. Maya ka karuba lang diya, managpanigaw. Ang inamal talaktan. Ay nanata. Inigaman jay di. Agim imas ka ni Mala. Ay, ingin ko sa marina na kada kurinti na. Ay, sa Inigaman jay tinga! Ni walang pakiagnawang mo. Wait naman. Kastoy sa akin. Ah! Madamdaman ang pamirindaman ko, may kajayan ko, may ngatanak. Ingat ko matata. Tatanga pa yung nag-Christmas. Ngayon pasaw. Inya, kumusta ka tibiyag mo? Wow! Wow. Alay, tulundahan. Palakpakan tayo mga po ni Kitty. Kamay sa iso na po nga ng bawas, ng kisay, itiladingit, iti pamilya nga nasatngan. Dumawat aman apo, itilansa kang martilyo. Nagtipanot. Dan saan yun ako? Pagtakay lang apo makakita, ti unano nga santo ninyo. Nakakaroon ka natin eh. Hindi paro ko. Alay, sige. Ayan, tatay sinundo na kay Jay, ah. Tatay itulod na kamot laang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinigibe, tayo tulod men. Lagi timangayat apo nga makipagtulog. Ijay kayo laang likod. Ano ako nang danggilan, tanaga sa akin may Dapat apo sabi. nga may sagit. Umulwanan suling jay pagbintakan ti init. Kita Ay na ating ko! Ay kay tulog na kita. Ay ating! Tumalog ka ni kay kanya. Natitigan eh! Ay na, sinamantakan! Sinaba ka ka nagiging kapakyan. Alright, ayan. At ako di first set manihin. Ang kayo pa apo nga malalis na dapat apo di second set may. Ayan, once again, ang yung libripatan na apo ang subscribe, i-follow, i-share, di YouTube channel may apo, iti Daos Band. And once again, Hanyulit lipatan apo na i-subscribe. Iti suling daos pa tano ti kastakot tumadupad ti viewers mi, followers kan subscribers mi, tano ti kastakot. Proud to be taga Pangasinan, proud to be Ilocano. Hang kayo pa'y nagaw awit apo, tati mabuyayo kasla halo-halo, umun-unag, umimimas, umabrabi, puminpintas. Naimbag karabi ka na kayo amin apo nga awan tilabas na. Palakpakan kayo, nagsusuling. Kasawad kiningay. Salamat.